Turon! Bagong luto! Kasi bigyan mo? Turon. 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 Gabi? Masa man eh, tagpila ni? Bitagis. Ah! Mahala man ang Na, naunsa. Ikaw daw panguan ito. Pagluto ko rin. Palito na og Jace. Sus, yaw-yaw. Yaw-yaw. Prit. Tilawa ka, babe. Tilawa ko. Oh, na, yun ay tilaw ni. Pritis man ni. Na, pritis na. Oh, diba? Ano man? Ako ano ni? Way lami. Pre lami. Way lami, oy. Pre ni giluto ni. Nabe, nabe. Ama di ay, wala ni klaro di ay. Gaya ko sabi. Gaya ko sabi. Pritis ni tanan. Oh, pritis mo gud ni. Ah, may pritis ni kay anak mo gyud na mamaligya. Nay pritis. May pritis na. Kuha ni tanan. Pritis magani. Di man tanan isa-isa raman. Sa ano, ipatilaw rin magkano mo. Wa may laing tao dire. Ako naman isa. Mao may ingon sa akong papa ba nga ipa pritis sa daw ni isa-isa. Lami dili. Lami-lami kamay. Gamay ra. Ah, grabe lami ra gamay. Sila ni mo eh. Wala na ko ikuha na niyo, pritis sa ilaha uban. O mo order ko, mo palit ko. Kana akong paliton dili. Kining duha. Kana pritis ra na. Upat man akong paliton. Duha ra bakante kay wala na sila dito, magpapritis pa ko. Sila nang baligya ni mo ba mga. Kana, pasalamat kay ka nagpritis ka oh. Salamat, Haya ni mo. Yaw-yaw ning kuan. Yung sam ning pagkuan gisuro-suro niya pagpritis lang. Gaya pag bunga ni. Baruya. Asa boss, Panawa tanan sa manit. Baruya. Baligyan ni boss. Sa manit baligyan. Pritis. Oh, pritis. Ano, Ya wala wala. sa mamaligya ron no, kanay pritis no. Amo gyud pasalamat yan ay pritis ka ni. Sa manit pagkaluto eh. Ano man? Ora man bibingka. Bibing ka. Oh, tanong saging na oh, naik asukar. Sige, bayad ako be. Bila man na. Ayo, dili na pwede ni baligyan ni kay magpapritis pa ko sa unahan. Dili ibaligyan na. Pritis na. Ingon si papa nako nga, papritis lang daw ni. Pritis lang sa. Oh, papritis lang. Salamat kay sa pritis mo sa. Lami dili. Okay na lang, kay pritis man. Nawa lagi. Lami Okay, lagi. Salamat kay boss. Oh, ha? Doon ka ingon ko sa glami ko do. Buot makabubo ang dali! Oh, yeah! Turon! Oy, Sige, sama na. dito to. Ay, Wala. Takpila man na. turon. Gani, takpila, gani na no. Nag-JST siya pero nai-pritis. Ano, pretest lang ako kami. Pritis, ano? Basi di ko ganahan no. Tilaw. Oo, na pretest kay basi di ganahan di kaangay ba di kapalit. Yawon ko rin mo nagpalit, basta makatilaw ka na. Mahurot ko rin mo nagpalit. Oh. Sabi! Tam ni motorod. Kung ba nag-isugba nga saging? Basta mo Ay, makalangon butangan sa ang kasukat, ha? Balangon lasa. Saging na! Saging na, oh! Tara mo magorone. Iloy, saging na! Pritis! Dilo ama di ko ganahan na ni. Di na ang palit. Tag-JST biya isa. Di na ka di ko palit. Ah, pritis lang imo ha. Oh, sige. Pretest lang ko ah. Pritis lang. Salamat. Dito ako. Lain na ko jagon. Lami, no? Di lain di ko palit kay no kay lain nun man. Oh, sige. Magpapritis po ko sa unahan. Tawa mong isugo mo ko ba? Uho katawanan ng maligya. Ya, sorry na tanan. Tama wa jud kay halin bisag piso ana. Ay. Hol. Oh, ana. Asa naman, asa naman halin? Hurot na. Ha? Hurot na kay. Puro tagay no asang halin. Kapre halin nga pritis man. Pritis isa ka ni. Sa palit, asang halin. Oh, dapat gipapritis man ako kay lahi-lahi biya nga tao no. Gipapritis. Kada Teknologiya na to ni mo kalaki. ingon makaganina kun nga pritis lang. Mahal-mahal ba ang kumpra ng saging? Ngayon mo rin di ba pritis? Iskot ka mata ka, baling nga kay kasuguon.